tuyo si bato kay kwaon gyud kini si Trillanes salbahes ganito ana. Kini si Trillanes ba mga higala. I think ug magpili tag kinsa pinaka the most hated nga politiko sa tibok Pilipinas, murag top 5 ni siya. Top 5. Kanang gikasuyaan ba gikalugutan nga politiko. Kung ini sa salwahes guni si Trillanes mga higala. Kanang naong tanawa ra gud ng iyang facial expression. Ug na kay gamayng knowledge sa pagbasa sa naong sa tinganan ng science. Mao ning naunga typical ang naong nga bakakon nya sa kanang diabolical ba. Kini si Trillanes magpitok-pitok ng di man ta expert diha pero natay gamay nga kanang hinihilig tagbasa naman tay kinutlo sad nga kinaadman babayan ana. Tanaw na ko ni Trillanes matay salbahisan ito ana. Katong Oakwood Mutiny hinumdumin ninyo to. Ug unsa ka desidido ba? Ug guts lang dili ta mo question naagi guts. And he takes it to a brinkmanship level ba. Wa pa gini mutagam, wa pa ni katilaw og atis ba. Mo na nga isog pa kayo. Pero time will come nga makatilaw gyud Kay salbahes man. Dili mamilok mamasangil. Una sigihon gyud na siya kuan mo guni premier man niya nakakuha siguro ni kurso ana bang mga propaganda sa komunista. Puparehag style sa komunista pero kuan ning iya kanang dili base sa ideolohiya. Gubon lang gyud imo gan. Iyan ang gihimo ni Binay. Kato sa Oakwood Mutiny diha man ni magsugod og hayag ang iyang bituon sa Oakwood Mutiny. So daghang mituo niya kay ang iyang kausa anti-graft and corruption man. Ay batanon sakto sa tuog kay sayo na mo kuang kag lusad kag revolusyon batok sa administrasyon sakto gyud kag isog gyud ka. So dito siya pero nakaihi nakaihi sa kadlok isog-isog kun nakaihi sa kadlok Trillanes. Pero maayo mo da sa iyang hinambog ba. Unya midagan pagka senador nakadaog. Unsa may performance niya sa Senado daghan siya ipakita nga mga iyang gipaluyuhan co-author sa mga balaod, taas ka ng lista og magiskot ka sa mga balaod nga siya mo'y co-author pero dahil bulilyaso diha mga higala. Kanang mga professionals na to nga kanunay lang maulukat og lisensya, kanunay lang mag-review sa eskwelahan. Trillanes man nga kabuang. Kanang mga seamen ug musakay nagbarko si Trillanes ihog na dagat. Ano ba yung anong gisgutan ko maning panuway ni si Trillanes? Yan na sang gi-announce nga si Bongo may face ICC warrant. So, it gives credence to the kuan kanini ang statements ba sa mga nalambigit sa paghatod sa mga balita. Gihatdan lang kwarta si Trillanes ang katong pesos gisuklian og dollar sila gihapoy kuyog ato kay gihatag sa ICC sa mga investigator sa ICC nga diri sa Pilipinas. Kay tanawa Bongo may face ICC warrant. Siya may connection sa ICC, iyahan ning racket mga higala. 2 million good. $2 million. Sayo na sa kadaghan ng $2 million.
Mo na iyang tahas nga kuhaon si Bato o si Digong, si Bato o si Kinimbunggo. Kay aron maluya ang kampo sa mga Duterte, unya makukuha sila og igong gidaganon aron ma-impeach si Sara Duterte. Iya sa tong kadto sila si Kuan kanang Las Cañas o si Matubato, iya sa tong racket mga higala. Ni nangawa to siya, katong duha nangawa kanang gitago ba. Ay gabugulbol ang abogado nila kay wa bayre. Wa bayre ang abogado ni Las Cañas ug ni Matubato. Wa bayre ni Trillanes. Si Attorney Sabio may withdraw sa iyang paglaban natong duha nga mga tao ni Trillanes. Gipamayran to mga higala. Kadtong Bikoy, Trillanes gyapon to nga racket. Bikoy. Amot no ganusa ni mabadlong ning panuway nga grabe man gyud. Kana bang diabolical ba? Unya ang bati gud ni kay madistorted man ang istorya mga higala. Dili maayo og desisyon ang mga tao kay na may mga tao mutuon ini. Naagoy moingon nga last man standing. Last man standing yung kagaral. Unsa may gistahan na niya? Kadtong iyang istorya nga irkon ang pigiri ni Binay dito sa Batangas. Unya mura lagwa ba ni kahuman, mura lagwa. Pagdagan og mayor sa Caloocan. Pagdagan og mayor ni Trillanes sa Caloocan, nag-countdown. 7 araw na lang, babalik na sa inyo ang 2 billion. Buot pasabot nga, 2 billion, ninakaw, gikawat sa iyang ka-advance politika, mubalik na kuno. Kay iniglingkod niya, bawion kunuhay ang 2 billion niya. Mubalik na nga dos katawhan sa Caloocan. Unsa may niyang tanaw na ang higala? Nya di mamilok. Kana bang poker face mamakak ba? Salbahay is good. May gani kay wa mailad ang taga Caloocan. Nangamuti si Trillanes dito. Nya karon nagpaduding-duding na sad nga mo. Ambisyon man ni siya. Kanang iyang kasuya ni Duterte, i-apply man na siya nga himuong vice presidente ni Duterte pagkandidato ni Duterte pagka-presidente. Nga-apply ni siya. Wa pa gani mo decide si Duterte nga mudagan pagka-presidente. Gi-approach na siya ni Trillanes o giawa nga padagano ni CBC. si Digong pa imo nga marunong pa ni Lucifer. Ingon si Digong. Ha? Panalitag mo daog tang duha. Magbantay ko sa inignaog na ko sa hagdan. Ikaduhang adlaw paglingkod na to. Kaya siguro si patiran ko nimo mamatay ko. Na feel ni Digong ang kahangol sa gahom ni Trillanes. Simbak ko og mapresidente ni pupid ang ngilngiga ng mga kani mo ididli mga higala. Di mamilok. Kadtong gi-confront siya sa iyang gatos kapin ka mga consultants. Ang limit sa consultancy is only 400,000 sa mga senador. Ang iyang million, over a million ang iyang gigasto consultants. Ang iyang istorya, nga, kanabang kay confidential man. Kinanglan kuno niya para mahimo niya ang iyang himuon. Sobra gyud ang iyang budget. Niya mga kauban niya sa Magdalo katong wa magaglagot niya. Nagpabiling tuta niya. Gipanghimo niya ang konsultant. Niya iyang isuon, konsultant, dagkong sildo, iyang buoy. Hinoon, murag naanda naman na sa Senado nga stay mo mga buoy mahimong pasulduan mo sa Senado. Imong pliti sa plano.
Pero ang iya lang kay dako ang kantidad nga nilang bigit sa iyang paglingkod isip senador o ang iyang gigasto sa iyang mga consultants. Di mamilok. Kadtong debate sila ni Enrile. Pangutanan ni Enrile o gaunsa man ka sa China, kinsa may imong gikontak sa China, kinsa may gahatag nimo og authority to negotiate for and in behalf of the Philippines. Kaya man gipasinginlan ang ambassador to China, mga higala, Philippine ambassador to China nga, traidor ko, no? Iyang gipasingilan nga traidor, so gi-confront siya ni Enrile nga nung nakaingaw maka nga traidor, ikaw, unsa may mong trabaho? Back channel ko no, gisugo siya ni Pinoy. Kapila siya magbalik-balik sa China. O sa dihang di na siya katubag, may walk out siya. Biyaan lang na si Enrile katabi. Ingon anak ka, salbahis mga higala si Trillanes. Kadtong debate sila ni Alan Peter Cayetano, puro sila senador, unya ang ikabot niya ang switch ni sa microphone, ang switch microphone ni kini ni ang Cayetano. Yang gipawong hindi ka makapurma sa akin. Ganana bitaw nga klase sa tao. Klase sa tao nga ahinti gani sa bunog na alay bodyguard. Ahinti mo ni type nga ahinti sa bunog mga higala. So binugoy nga istorya ba. Trillanes, Bongo may face ICC warrant. Kuha ko no, could be the next ally of former President Rodrigo Duterte to face an international criminal court arrest warrant over the alleged killings tied to the administration's drug war. In an interview, Trillanes said Go was named as an alleged co-perpetrator of Duterte in the ICC case involving crimes against humanity, murder, and attempted murder. Kini may ang gapasiugda ng istorya ha. Si Trillanes gasuri-suri ni sa ubang mga nasod ga-promote anang crime against humanity lagi. Unya na sa kadto si Maria Risa gidaig-daig sa mga pinklawan pero kuha na siya kanang parehamig trabaho, media, parehamig ethical standards supposed to be. Pero hiwi kayo og kanabitang i-present ng mga facts. Marunong, sobra ra ka marunong mga igala. Kuhaan ka ng kay ba mo gamit sa ilang gahom ba? Kaning media namin gahom. Power to influence people. Una ilan ang gamiton. Una makakwarta sila ni ana, millions. Salbahis ni mga tawhana, pubida. Anyway, si Trillanes, iyang kabuang, laing tao pasangin lang niya, na di mamilok mo pasangil. Kanang China issue good. West Philippine Sea, dako kayo bulilyaso si Trillanes na anak, pero makagitawi man siya. Di mo mulingi. Iyang pasangil, Bikoy. Pagka hibaw na sa buong madlang, saan ang tawag sa Tagalog, hibaw na nga hinanggaw na itong kabikoy. Wala po siya mo kuanggot, mutingog nga. Sorry ha. Mura lagwa. Biyaan lang to niya. Wala po siya mutingog. Unya, katong pasangil niya sa Bank of the Philippine Islands. Na 2 billion nga kwarta si Duterte o kanang anak si Sara Duterte. Gidipustuan ni Maruhas. Kamaruhas to nga kuan kanang kandidasi. Ila tong gubuon si Duterte dool na sa eleksyon. Black propaganda. Marunong lang si Duterte. Pag sugod og istorya nga naay pagpindan daghana day kwarta nga halin sa droga si Duterte. Ha?
Ana ka brutal ang pasangil. Ingon po si Duterte nga naabitaw. Pila man, sakto ra sad. So nahimong starring si Duterte sa media bisan og negative, at least gihisgutan sila sa home stretch sa kampanya kaysa di gyud siya hisgutan kay wa man say kwarta gibayad sa media. So gihisgutan siya tungod atong isyuha. Ug iyang gigamit nga iyang gi-allow ito continue aron sige siyang gihisgutan sa media. Iyon na ka marunong si Duterte. So, pangutana sa media, pila man gyud, sakto-sakto ra gud, ana ba? Unya, ang pasangil ni Trillanes kay 2 billion man gyud. Depositoan ni Maruhas o 500, depositoan sa Inquirer og 500, depositoan na mo reflect yun nga account yun ni Duterte to. So na kuan gito na prolong tong maong issue. Unya na suta mga 12,000 ra day sud. 12,000 nya tungod atong deposito sa Inquirer 500, deposito ni Maruhas 500, ingabot og 14,000 ang kwarta sa maong bank account ka Duterte. So gi-announce na po nga gi-withdraw ni Duterte ang kwarta. Ang media ng utana, haya naman ang kwarta, 14,000 naman na million din sa kwarta. Gasto god party party nagag 2 billion hot doon mo party ngingiga god. Pero mo na itubag ni Duterte siyang kamarunong. Smart guy. Street smart. Gi-insister gyud ni Trillanes nga naikwarta sa Duterte. Gikuyugan man siyang panelo mga higala. Nangadto man gyud sila. Na may kuan ka ng power of attorney. Si Panelo. Siya mo yung nag-represent Duterte adto dito. Gisuta nila ang kwarta dito sa bangko. Di man tinuod. Pero daghan sa media ang mauwaw kay more inclined man sila nga butuo ni Duterte. Ni Trillanes. Nahog sila, nasud sila sa bulsa ni Trillanes. Lisod igawaso. Pag hilom ni Trillanes, hilom po sila. Ana kasalbahes ba mga higala? It's really disgusting. From my standpoint, it's so disgusting. Unya, pelain. Kato ka Bikoy, ilaham to racket. Trillanes man to, mastermind na to. Pagka bunggo na ni Bikoy, mura lang sa kuha. Katong tato ni Bunggo, iyahag yapon to. Sige siya, he was all over the place accusing Bunggo of being a member sa triad. Unya na patik sa luyo, dako kay patik na sa buko-buko ni Bunggo kay kana mga membro sa triad na agi na patik. Bubida. Gahubo ko si Bunggo kaduha. Wa may patik. Ang mga alalay sa media, sige katulogin ga imbitar sa og dirma expert. Kana yung expert. Unya kana ra bang ilang interviewon nga expert magpapitok-pitok sa mura sa tinuod. Expert. Aron buto mga tao, di gani taga UP dayon na, UP. Unya political expert ana ba? Unya magpitok-pitok mawa ba day kuno mapa ba day kuno ng tato. Pila sa kaadlaw og kuan mapa man ka ng laser. Madali ra ba dali ra ba nang mapa kay gapakita naman si Bunggo sa iyang buko-buko. Wa may marka. Gi-erase to. Pila ka adlaw day. Pwede 3 araw, depende. Mga karana mga pasta ka. Lami alabayon Stevie li gitanaw ko Stevie. Naapa na sa akong atbang katilaw gini ay. Pero daghang mailad na. Daghang mailad. Kanang ABS-CBN, notorious gana mga higala. Notorious na sa kabakakon,
notorious na sa pagkamaing laki sa propaganda. Ug paggabi silang gahom. Personal experience nako, nami ga-produce may og 15 seconds o 30 seconder spots nga i-play na mo sa TV. Dito gyud ko ang kanduman ng opisina, dong. Adto gyud ko dito kay mo bayad ko ba kada bang mo kuha ko kontrata para i-play itong kay kandidato man sa Sirlito atong senador. Gibilibaran ko kanang gidawat ang material pero miingon sila nga di sana mo i-air kay ngita mangayo pag clearance sa Manila. Tayo na ka mangayo clearance sa Manila. Kung anong mangayo mo clearance sa Manila, binisaya man na. Kay ang content kuno ba? Klaruhon kuno ang content. Pero actually giban mi dito. Ang tinuod di mi pasudlon dito sama sa gihimo nila ni Duterte ba nga gidawat nila ang kwarta. Pero wa i-air ang material. Ingon ana kasalbaysan, they think they can just get away with it. Mao may naanda nila so ang historya ng ABS-CBN print media man na unya gihimo nila nga hinagiban aron muluhod ang mga politiko. And through the years nahimo gina nila kanang mo loan, government sponsored loan o guaranteed. Muloon sila government guaranteed loan, di bayran kinsa mo bayad ang gobyerno. Pero ang maglingkod sa gahom dili kay sige. Ilabte me di ba? Mo man ay ginangatan ni Irap nga diskuhido sa Irap. Wa man siya mo pirma sa government guaranteed loan in fairness ni Irap na siya pagmahal sa nasod. People power. ABS-CBN. Gatuong magtarong ng maong network. Through the years, notorious nag-record. Kanang Inquirer, ug wa ma-presidente si Duterte, may bawo data nga kanang mile-long property, wa ko kutultulog asa na dapit. Pero prime lot na siya mga higala, giabangan na sa tagiya ng Inquirer. Una, may expire na ang abang. Dugay nang may expire ang abang. Sige, gihapon sila kolekta sa mga concessionaires ba nga may occupy ng lugar ka ng mile-long property. Iyan na sa gobyerno. May expire na. Sige, gihapon silang kolekta. Are you talking billions already? Nabay nang hilabot nga politiko, wala ayaw. Kayo, imong hilabtan, diskuido, gyuga. Gubon ka nila sa propaganda. Yung murag tinuod. Mo nang kontra kay ito nila sa Duterte. Kay gibunggo man silang Duterte. Gibawi yun ni Duterte ang mga property, mga galas. Suya kaya ng saan silang pamilya, ha? Yung tagiya sa Inquirer. Kanang mga columnist nila, pura gaba lang. Na yung mga tarong dia, pero under the buna lagi. Either you play the game or you go out. Resign. Mayo mo kinabuhi. Muadto kag Amerika dalon ang pamilya, all expenses paid man. Ano imo man balibaran? Ingon na bitaw ka corrupted bitaw. Pida. So mo na ang kahimtang Sus Maria Josep. Kana si Trillanes mo na ilang kuha na sila. Mercenary gina si Trillanes. He is a paid assassin. Pero ang iyang pag-assassinate ni mo di ka pusilon. Character assassination. Gubon ka niya pinagi sa iyang propaganda. Karon katuo siyang musikat sa aning ICC. Na may laban niya ang mga komunista, lipay man gyud ang mga komunista ning nahitabo ni Duterte. Ang mga pinklawan nalipay man gyud. Ug ang mga Marcos loyalist dili tanan. Nagganamang wala mo loyalist ni Marcos.
Pero nalipay sila nga mo na gidingata ni Duterte. Ang mga komunista gyud ug kanang sila kanang mga associates nila ba. Karon katuo si Trillanes nga mo katapult na niya at least makadagan sa balik pagka senador, posible sa nga vice president or presidente mismo kay bakante man. Wa may ang dunay chance nga makadaog kung dili ma-impeach si Sara Duterte. Dunay chance pero dili gani slim chance. China man's chance. Dili slim chance, China man's chance nga mapildi si Duterte si Leni Robredo. Pero tanawan ninyo ang score sa survey mga higala. 26 undi dia si Sara Duterte sa 44. Ug imo nang butangang figures piting layuan na ang mga higala kanang lubong ba? Lubong-lubong gyud. So why makita nga lig-on nga ikontra nila ni Duterte. So in the meantime, gob-on si Sara Duterte, destroy her image. Unya, si Trillanes gitugkan og sungay. Posibleng ako kay wa may makita. Hontiveros, nakadungog pa ba mong Hontiveros lately? Wala mo tingog. Nahurot na siguro ang iyang funding ba? Tigaan magkagkwarta. Sige, kampanya niya. Tanaw na to, mo take off gani ng imong kampanya, then na po ilaing dugangan na po ka na mong kwarta. Apparently, ang financier, nakakita, o man mo take off. So, nanawa si Hontiveros og tingog-tingog babang kalit og hilom. Nakitaan sa ng Trillanes. Kinsa man, Lini, ingon naman si Leni Robredo nga di kumdagan. Ari ra ko naga. Pero di na kasaligan, ug nay mo offer ng Leni Robredo og kwarta, posible na mudagan kay mo man hitabo nitong pagdagan niya pagka vice president. Tunga sa bilyon midagan siya. Kay naman siya tunga sa bilyon. Sige siyang balibad. Nasuko sila si Drilon, mga senior members sa Liberal Party, nasuko nga, giditso naghatag ang amo trances man. Gitagi-tagi man ang paghatag sa funding na mo, ang Lini giditso man, gikasa man. Tunga sa bilyon, dagan siya. So, kanang pag-ingon ni Lini nga di siya mudagan, posibleng di mudagan, pero ug naay kwarta, mudagan na. Kay siya raman siya kinadakag score gyud sa tanang oposisyon or dili oposisyon kontra ni Sara Duterte. O may lain. So si Trillanes is hoping nga finally mo decide gyud kay they're so desperate kanang tulo ka faction, the Reds, komunista, Marcos Loyalist o kinini ang Pinklawan, magka-unite na and they have to or else mudaog si Sara Duterte. So ngita sila gikakontra na. Sila Bam Aquino, si kinini ang Kiko Pangilinan, mo nay kunuhay may kanang ilang kitanaw-tanaw ba ug managa na mangumuti na mga igala. Asa na punitas kangkungan. So nakakita si Trillanes niya na nya musugot man na siya mapildi, mo create siya og gubot. He might just kana bang claim nga gitikasan siya ana, basta kay bawog siya di tinod pero mo create na siya kagubot. Ingon na kaming laki na sa kabuang kana si Trillanes. So nakakita siya na ng anggula nga pwede mo dagan ko. Bantay mo nga sige nag-feed karon sa social media nga isaka ang iyang credibility. Kuan ka ng wag yo'y bahid sa corruption si Trillanes. Ana niya kanang last man standing. Unya misaka ng iyang survey ratings. Unya ang pagbuot kuno sa katawan nga padaganon siya. Taong bayan gusto na tatakbo siya pagka presidente.
mabuhing tao niya nasa naklasiha sa propaganda pero napoy pipila ka pudyot nga mo tuo labi na ang iyang mga kauban sa magdalo